Akong gihangganan sa pagtindog alang sa timbanong nga mga pag-ampo. Mga pinamiyamon pag-ampo kita alang sa simbahan ug alang sa pagkikinasal nga tumaigsuon kan sa kaminyuon nagabulagway sa pagkatiusan ni Kristo sa iyong simbahan ug mingon kita Ginoo dungga kami tanan. Ginoo alang sa simbahan, kalugmok sa kalibutan, alang sa atong Santo Papa, alang sa atong Obispo, ug alang sa tanan nga nanganagan sa simbahan. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagmando sa among nasod, alang sa mga kabos ug mga masakiton, ug alang sa mga gisulay ug sakit. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni Aiba ug ni Hasni, aron inyong usahon kanunay ang ilang mga kasing-kasing, luwasa sila sa dautan. Gaana ang ilang mga panasulod, ug liguna sila iha sa mga pagsulay. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kanan ang mga minyo nga niakaron dinhi, umulit sa grasya sa sakramento, aron magpamuhaho kini. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Magkadagahon ug tunhay nga Dios sulungan nga makaulog kini imong mga alagad. Itugod nga magpabiling sila nga mahulungon kanimo ug sa usa-usa. Tapos sa taas kumayong kinabuhi. Ganti sila sa kalipay na lain uban silang mga anak ug sa tanan kanimo mga kanina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.